Niyo. Kung masuli, away-away ko na. Kuya, ako mo sa suit kay unja maglak. Nagpagto mo na tusod. Hindi ko ano. Lain po ko ito ba na ito? Pa. May pagabot. Kung nag-responso. Ibig tanong. Lingas-lingas na nagkaliwal mo sa. Kadali-dali. Ikadugo mo na mo. Wata dre. Ala siti mo bukuan. Size, gusto. May bawang mga saya sa parang kutalisan. Kadawa. Kalisan. Wala ba ganit siya? Bukuan, berdini. Apa man magilis pa din.
pribate, nana ba di isbigay dito. Mundo sa ring ba? Wala ko. Kana sa ring ano share. Isang week na. Dala-dala ka na. Bye bye. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang amahan sa kaluoy, ang Dios sa tanan nga kahupayan, maanaa kaninyo. Mga igsuon atong ihalag kining santos nga misa alang sa kapahayang dayon sa kalag sa atong igsuon nga si Ricky. O alang sa iyahang tibuok pamilya nga naa karon sa kasubo o pagbangutan tungod sa iyang kalit nga kamatayon. Ang Ginoo mohupay unta sa ilahang pagbati ug hatagan sila paglaom sa kinabuhing dayon. Aron mahimo kitang andam sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinusulan ang atong mga sala. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod, ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga kasasala, Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa mahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an nato kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios samahan nga makagagahom, ikaw milikon ka namo, pinaagi sa misteryo sa krus, o mitimaan ka namo, pinaagi sa sakramento sa pagabanhaw sa imong anak, itugot nga maluluyon nga si Ricky, mahatipon ta sa pundok sa imong mga pinili, umansiya kabadbari sa mga gapos sa kamatayon, kini among ipangayo, pinaagi sa mga Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Maglingkod palihog ug atong paminawon ang pagbasa. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat sa Makabiyo. Napaabot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 kasalapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niini nga mili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga una nga ang tanang mga tao nga nagtuo sa Dios makadawat og usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala
aron malingkawas sa ilang mga sala, sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy nga akong unod, o giwawa nga akong kalat. Sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi o walay tubig. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa inyo nagsudong ako kanimo diha sa sanctuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom o sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi. Ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Sa ingon niini daykon ko ikaw santang buhi pa ako. Sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imong ngalan. Ingon sa kabuhong sa kabangkite, mabusog ang akong kalan. Og sa masadya nga mga ngabil, magdayi kanimo ang akong baba. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug sa rindong sa imong mga pako, nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadango pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalagiuhaw kanimo, O Ginoo akong Dios. Palihog manindog. Pagtuman sa imong bahay, nakasunuan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, pagbantay kamo sa bisag unsay mudangat, bagsig hugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug dagkuti ang inyong mga suga. Sama sa mga sulugoon nga nagahulat sa pagbalik sa ilang agalon, gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya o ginigtuktok, ablihan dayon nila ang pultahan. Bulahan katong mga sulugoon nga magaplagan sa ilang agalon, nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo,
nga magbako siya, palingkuron sila sa kananan, ug silbihan niya, ug bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung moabot siya sa tungang gabii o sa kadlaw na. Ug timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa moabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa ka usab kinahanglan nga mangandam, kay nga sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ko ikaw, Kristo. Mga kaigsuunan ko ni Kristo, maayong gabi kaninyong tanan. Una sa tanan, sa ngalan sa parokya, akong kinasing-kasing nga itunol ang akong pahasubo. May condolences kaninyong tanan nga nagmahal ni Ricky. Mga igsuon, kung naa gani ingon ani nga mahitabo, kanang naay batan-on nga mamatay tungod sa disgrasya, makahinumdum gyud ko sa nahitabo sa ako ang igagaw. First degree cousin ako nga seminarista atong panahona. Kami sa among pamilya, duha nami kabuok na pare. Unya kato siya, mao to to'y sunod nako. Ni-graduate na to siya philosophy, niya nakapasar na theology. Ni pahuway sa nagtrabaho sa call center dito sa Cebu. Unya nahitabo pizza 13 sa Pebrero, mga alas 11:30 man tong iyahang out. Niya nagbiyahe sila, nasa kauban, nasa backdrive. Pag-abot sa AC Cortez Avenue sa Mandawi, ato karon kay hinumdum gihapon ko sa lugar. Dito nahitabo ang ngilngig kaayo nga hitabo. Kay gamay raman tong iyahang motor, Mio nga gamay na may stoplight. Kalit lang nadumbulan sila sa mini dump truck. Kanya wala lang nadumbulan, nahimog yung kanabitahong kuan kanang hump ang ulo sa akong igagaw na naligidan mao to nga perting pagkabuaka sa iyang ulo. Gipamunit na lang ang iyahang utok. Nya atong orasa ko no, kuan na to alas 12:13 ang nahitabo. Alas 12:13. So pizza 14 na, Pebrero 14, Valentine's Day. Unya ako atong panahon na dikon ko, na-assign ko sa Gindolman. Mga alas 3 sa kadlawon, sige na day sila kontak nako. Ang igagaw nga pare, sige kontak. Unya mga alas 3:30 na jud ko nakabantay, nga day tawag. Pagtubag pa nako, mao toy gibalita. Kana bitong mapoy pagmata nimo nga ingana ka gilad nga balita ang imong madunggan. Perting ana gito sakita sa huang kasing-kasing. Tungod kay katong ahuang igagaw, ako mo'y pinaka-suod niya. Kuan ganito siya kay ganahan siya mosunod nako. Kunyahaw gito siyang gipugngan nga ayaw lagi pagmotor-motor sa Cebu. Ayaw lagi pagmotor-motor kay delikado kaayo. Pero wala po siya rason lagi kay kung panggabi ang iyang out, wala po klaro kasakyan. Mato nga, pugos gid siya. Unya ang driver pag yun sa mini dump truck, kung mato kolorom pa dyan, pa dyan rehistro, wapoy lisensya kay
Ang ga-drive atong gabi una, driver o bakho. Kunya ang kumpare ni Ja, may tapad ni Ja. Nga mao gi driver unta sa dump truck. Nihangyo ra kuno tong iyang kumpare. Nya gikan sila gainom. Nya ang dump truck puno og bus nga i-delivery. Ano nga ron bugata kaso. Mato nga gihaya ang hong igagaw, lawas ra, walay ulo. Gitabunan ra og ang ihang danaw niya dapit gi kuanan lag towel. Mga kinaluyan niya. Gitan-aw po nako ang CCTV, na may CCTV. In just a few seconds, murag 4 to 6 seconds ra ang hitabo ba. Kutlo na kinabuhi sa mga igagaw. Ingana ka kuan ka gamay ang kinabuhi nato. Mura bitaw kuno tag galatid o agalatay sa tanod. Nga kung maputol ng tanod, impas. Ingana ka delicate ang ato ang kinabuhi. Pero nagtuo man ta nga tinuod, walay kumo sa pag-amping. Pero nagtuo pud ta nga kung dili itugot sa Ginoo, wala magoy mahitabo nga dautan nato. Mo nga kining tanan dili lagi nato masabot nga mahitabo ni ang Ginoo ra gyud nasayon. Unya ang Ginoo adunay rason. Everything happens for a reason. Nya di man kita may tag-iya sa kinabuhi. Kung kita pagoy tag-iya, di ko ta mosugot. Pero ang tag-iya ang Ginoo man. Mga bisan sakit, kinahanglan dawaton. Wala po tayo mahimo. Kay kung magpabilin ta nga dili makadawat, siya po dili mahiluna. Mao gyunay tinuod nga mahitabo kun ang mga tawo nga kanang habilin dili bitaw makadawat. Tinuod lisod man sa dawaton pero tun-an jud nato sa hinay-hinay nga dawaton ang nahitabo. Kay di pud siya mahiluna. Mahiluna lang siya kung kita makadawat. Kita mag-ampo para kaniya. O dili na to hunaw-naon nga dili siya gihigugma sa Ginoo. Kita nahigugma sa to ang miyembro sa pamilya. Pero di na to kalingtan nga may mas nahigugma pa kaniya. Ang Ginoo mismo. Ang atong gugma sa tao di na makatupong sa gugma sa Ginoo nato. Mao nga saligan nato ang Ginoo diha sa tumang pagpaubos. Kita tao lang. Mao ni ang ato ang dawaton. Mao nga ang hagit sa tong ebanghelyo nga nadungog ang kanunay nga pagpangandam. Kana bang andam mo tata kung maabot ng panahon nga tuan na pong turno di ta masayod sa unsa nga paagi. Mahitabo gyud nga mamatay ta. Wala ta kibo kinsay mosunod. Pero mosugot tag sadi mamatay gyud ta. Sa unsa nga paagi maunay mahibaw-an pa ang Ginoo ray nasayon. Mao nga mag-andam ta ilabi na nining maabot nga Pasko, sakit ning realidad. Ato ning dawaton, ato ning kamalandungan usab. Unsay makatunan nato nga leksyon diha sa atong kinabuhi karon ilabi na kaninyo nga pamilya. O ginaot nga kini kamatayon sa inyong igsuon minahal sa kinabuhi, magtudlo kanato ng kinabuhi lumalabay ra. Importante kung unsay gibilin nato na maayong kasinatian sa mga tao. Sa papadayon nato ni atong Santos nga misa karon atong iampo ang atong igsuon nga si Ricky
ang Ginoo magmaluluyon kaniya, hinaot na siya pasayloon sa iyang mga sala nga nabuhat, o sa di malugay, matagan ta siya sa kinabuhi nga dayon dito sa langit. Palihog malindog. Pagampo sa katilingban, magampo kita uban sa pagtuo, pagsalig sa Dios at mamahan, nga sa kanunay buhi makahimos na ng butang. Gibanhaw niya ang anak sa Kristo, at aganatan niya sa kalinaw, kaluwasan ng mga buhi o mga patay. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga sa katapusang adlaw, banhaw ta sa Diyos si Ricky, nga mikalawat sa lawas ni Kristo, ang kalanon sa kinabuhi, nga walay katapusan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Isaad mo ang paraiso nga sa nagbasong kawatan, dada kining among igsuon sa kalipay sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa pagbunyag niya, ang among igsuon, kihugasan o gidihugan o lana sa kaluwasan, tipon sa imong mga santos, himuang nga siya, may uban, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Sa imong lawas o dugo, siya gilig-on, hatagi siya gluna sa imong gihari ang langit nun, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Gana ang among kasubo, tungod sa kamatayon sa among igsuon, ang among pagtuo, mahimuon ang among kahupayan, ug ang kinabuhing tunhay, among kalauman. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nakatigom dinhi, aron pagpakita sa ilang pagtuo o pagigugma, magkahiusa pag-usab, dito sa imaya, sa gingaraan sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. O Ginoo, dungga ang mga pagampo alang sa mga suon nga si Ricky. Pasayloang iyang mga sala, dala siya sa kahingpit sa imong pagluwas kaniya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Malingkod atong awito ng awit sa paghari. Mga igsoon, pagkapukamoro ng ako ginyong sakripisyo, nawat anunta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan sa mga kamot, alang sa paggay, paghimaya sa iyang ngalan, alang sa subsatang kapusalanan sa tibok ng santos na simbahan. O Ginoo, pataling hugi, kami aron kining halad, makapagulahan unta sa imong alagad nga si Ricky, sa paghalad ni ini, imong gipasaylo ang sala sa tibuok kalibutan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, ang nagmatarong gayod nga magpasalamat kami kanimo,
kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, diha kaniyang kalauman sa bulahan nga pagabanhaw, bisidlak alang kanamo, aron ang saad sa umaabot nga kinabuhing dayon. Maghupay unta kanila nga gisakit sa kamatayon nga dili kalikayan, kay alang sa managatuo kanimo Ginoo, ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Ug ginikatun-a sa mong puloy-ana nining kinabuhia, ang puloy-an ng tunhay, gianabalang kanamo diha sa langit. Ug busa aban sa mga anghel ang mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos kay ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipanalangin mong espiritu ro pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa magpasakit sa iyang kagalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang kanihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Hesukristo, nagahalay kami kanimo amahan, dinipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Kinumdumi Ginoo mo sibahan sa tibuok kalibutan, yung mga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo mong Santo Papa, ni Patrick Daniel ang mga obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak si Ricky, nga mo gitawag anak kanimo gikan ini kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang imong mga isuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila wa tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy-i kaming tanan. Hima kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila,
amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya kaniya biha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa mahanat o gamitan ng mga pulong ag itudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luson sa tanang daotan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa nang kasamok, sa nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Ang ginharian, ang gahom o kahimaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Peace. Kami,
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magampo kita, O Ginoo, human kami mabusog sa makabaskog nga sakramento, nangamuyo kami nga siriki, nga ay magipaambit sa imong sa kasabutan, magmalipay no ta kanunay, diya sa kalinaw ni Kristo, human siya kahugasi pinaagi ning sakripisyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Karon itong isunod ang pagresponso sa patayang gawas sa itong isuon. Palihog nagputi ng mga kandila. Mga igsuon, nagatuo kita nga ang tanang bugkos sa panaghigalaay o panaghigugmaay nga mo'y nagahiu sa kanato sa tibok natong kinabuhi wala malukti sa kamatayon. Puno sa pagsalig ang Dios kanunay nakahinumdom sa makayuhan nga atong nabuhat o nagapasaylo sa atong mga sala. Magampo kita pangayoon ta sa Dios ngayong agakon si Ricky ngadto sa iyang kaugalingon. O Ginoo among Dios, ang kamatayon sa moing suon nga si Ricky, nagpahinumdom ka namo sa mong tawhanon nga kahimtang ug sa kamubo sa mong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Napanalang sa managatuo sa imong gugma, ang kamatayon dili mo'y katapusan, ug wala nini malugti ang mga bugkos nga imong gihimo dinhi sa imong kinabuhi. Nakigambit kami sa pagtuo sa mga disipulo sa imong anak ug sa paglaom sa mga anak sa Dios.
Ipadanag nganhi kanamo karang panahon sa pagsulay o kasubo ang kahayag sa pagabanhaw ni Kristo samtang nagaampo kami alang kang Ricky ug sa mga nagmahal kaniya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Santa Maria Inahan sa Dios, iampo siya. San Miguel Arcangel, San Juan Magbubunyag, San Jose, San Pedro ug San Pablo, San Andres, Santiago, San Judas Tadeo, San Sebastian, San Lorenzo de Manila ug mga kauban, San Pedro Kalungsod, Santa Ana, Santa Teresa, Santa Catalina, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro, San Juan Pablo Ikaduha, kamutan ng mga santos ug santas sa Dios. Kristo, pasayloa ang iyang mga sala. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Kristo, hinumdumi ang iyang mga maayong buhat. Kristo, dawata siya diha sa kinabuhing tunhay. Kristo, hupaya ang among kaguol. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Ginoong Hesus, among manluluwas imong kabubuton ang pagtugyan sa imong kagalingon ngadto sa kamatayon aron nga ang tanan muluwas ug mulabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Puno sa pagpaubos nagahangyo kami kanimo nga imong hupayon ang imong mga alagad diha sa ilang kasubo ug dawata si Ricky nga nasa imong mga bukton sa kaluoy. Ikaw lamang ang santos, ikaw mismo ang kaluoy. Pinaagi sa imong kamatayon imong giablihan na magangaan sa kinabuhi alang sa managatuo kanimo. Pasaylo ang mga sala sa mong igsuon ug hatagi siya luna nga puno sa kalipay, kahayag ug kalinaw diha sa imong gingharian sa himaya hangtod sa kahangturan. Bulahan ang mga nangamatay diha sa Ginoo, papahulaya sila mga pagbudlay kay nagauban kanila ang ilang mga maayong buhat. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ang iyang kalagong kalag sa tanan nga matay magpahulay unta diha sa kalinaw. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makaagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Nahalad ng Santos nga Misa, dadaang kalinaw ug gugma ni Kristo. Daghang salamat ug may gabi kaninyong tanan. Pusasan na yun. Anak. Plastic sa kanila. Salamat ka dito yan. Okay ako nito. Uy, panihap mo na din mo. Ay, alam mo sir, pari mo daw. Ay, di ay, alas 7 no. Asa mo sir? Ay, sura ko yung 50. Ay, ako na sponsor. Ibasa ko na dito tayo. Ibasa ko na dito tayo. Kataya deh. Model katayan. Kataya. At kau na po gambar. Ha?
ko. Ito tadi dali kita makaon. Wow, ito na yan. Aw, kami ron ma. Ikaw na. Guys, si Padre mo hindi ko taon. Nakuha pa sa kumaya po din. Upukson ko. Kasi, wala po. Kaya gikan mo po. Upukson ka. Import. Pabalik. Kapit mo ka na sa import. Lamat re. Ya, kami re. Lamat re. Ya, maka po. Dinde. Manan. Manan. Oke, oke. Mau bikin itu dari gini. Ada lagi. Pat, nanti aku duduk. Pat. Saan pag-igda ni mo? Ha? Nakaw to sila? Ha? Ang sama na ito? Kuya Tilpi. Lucy. Esos nanay Lucy. Siguro kakasa pero